medyo gutom na no, gabi naman di ay. So, we are looking for dinner. And medyo gauwan man tingali sa gawas. So, wala na lang nili gawas sa IKEA. Yari na din sa Swedish Restaurant. Nasa lang, Swedish Restaurant. A taste of Scandinavian. Swedish restaurant. Okay. So, mauni siya, no? Okay. Try daw mi diri. Magadatag cart. Kaya mukuha lang ta. Then, bayad dito sa counter. Okay. Ay, mga cocoa. Dark chocolate. Where? Okay. Carrot cake? Green salad. Okay, na-amaze ko ning lahang tubig no kay isud og Tetra Pak. Ilahang tubig first time ko nakakita ang tubig nga naay sa kanang Tetra Pak nung balik-balikan jud ako tan-aw. Water Nga tubig. Magdalagi ko ani sa amoa. Karon pa ko kita na ignorante na kita. There's always a first, no? At least na ignorante sunod tubig dai na. Okay, so namili ni anak sa among food. The same lang ba yan? Na meatballs? The same lang yan na meatballs, vegetables. So, napili lang ka, no? Sabi nga, daghan nga pagkaon ako kayo nga restaurant. So, maka-accommodate silang daghan kaayo na tao. Ayan, napit sila mga salad, self-service. Pwede rin sa ikaw makuha. Dako kayo nga kuan. Ay mo doy? So, akong dipili. Katong vegetarian. Wala sa ko nagpabadling sa mga kanin. Nag-vegetarian sa ko kanin. Okay, so it's a self-service salad. Okay. Magsalad ka? Kapoy na ko kaayo kay gabi na ni. Almost closing na ni. Okay, so Manino sa Swedish restaurant. Nakakaon pa mi. Okay. Sa area. Ano bang stante wala na Siya. kuan na. Dako kaayo na place. Asa? Kaya kay Gawan sa gawas. Okay. Swedish restaurant at IKEA. No, mas cheaper pa noon siya kaysa mga restaurants na among nakanaan. Okay. Yeah, syalan pa kaayo. Okay. Mo ni siya no, dako kayong kananan sa IKEA. Okay. So nangaon mi diri sa IKEA. Ay gasuroy-suroy mi diri. Nindot kay mga display. Gauwan kay sa gawa sa mga on sa mi diri. Sa lang Swedish restaurant. Name tako kayo. Vegetarian meatball kung ikaw. vegetarian meatball pasta. Mao na akong gikaon no. Kay veggie ta. Likay-likay sa tag-karne rong panahon na. Sorry kay medyo pagaw-pagaw tong tingog ron. Dako kay ng IKEA, dako kay lang Swedish restaurant. So okay ra. Medyo lahi gyud sa taste kay murag Swedish ang dish is foreign pero okay ra siya. Ug kay busog naman, mangali na may kay gabi na kaayo og sa dihang
ignorante na pug ko anong murag ilahang escalator kay way hagdan. Maayo na yung Oo, escalator yung kay. daming probinsyana ignorante. Walay hagdan-hagdan. Eja. Okay, so going back there. It's a grand parking. So, mo na siya, no? Yeah. Okay. Walang ka-effort. Murag conveyor belt. Padung sa parking lot.